Mateo Kapitulo 27. Og sa pagbanagbanag sa kabuntagon, ang tanang mga punuan sa mga saserdote og ang mga ansyano sa lungsod na nagsabot batok kang Hesus aron sa pagpatay kaniya, og sa ilang gigapos siya. Ilang gidala siya og gitugyan kang Poncio Pilato nga gobernador. Unya si Judas ang nagtugyan kaniya. Sa pagkakita niya nga gihukman si Hesus sa silot, nagbasol siya o giuli niya ang katluan kabuok sa lapi sa mga punuan, sa mga saserdote o sa mga ansyano, nga nagaingon, nakasala ako sa pagtugyan ko sa dugo nga walay sala. Apan sila nag-ingon, unsa may amo, ikaw ang mahibalo, og sa gisalibay niya ang mga salapi